tatamanan so ay mana ajalian. Nah, sama no to na sa umur na dikeli to nabi, dikeli. Na aya kapakaw maniko umur na illa albir. Na igirat to nabi ay kangal baka sagal baka mapia. May kangal baka kapag di nga babetano, dia nga cerman, na kapag inuman lo miya kalata idedian, kapakay kanaba mata kapakay kasaksi tanurun. Na ada na miya nga ngagel baka nakamapian. Na kapag ini masama ta umur yan. Masya Allah. Atau ni barat yan. Bila nga kamda ka satra, ay mga kada satra. Siya gina nga pupatian mabutra. O di na pupatian na pidika motor. Apa yang ngakilala? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gari no wala na. Di na la kay kabigla aplar ga kuna di ko dingan na bento mer. Na to mer ka mabu. Na tiga bedi ka pa kay kay ngana na ay amana ni na lakabatra ka. Kay lenakan. Na tina kay no diga pa kay. Na tiga suwi na sa project. Na pa kay start nga. Kay lenakan na karbura durian. Udi na spark plug yan. Na ineos ka na mender. Pa kay start na na mender. Na tina mender aki. Na tina larga ko na tina ka ti aplarga. Na miya kagira wang kota kita na pagaria. Pemani kode kuala amalan dua ke umur ka. Na dia kota ke yang gana bakang usaha gana bakang apa ya? Api yang ini kuala amalan dua umur ka. Na adna masa apa gamin no mga malaikat suka terwa mapia. Amin amin. Ya Allah na tarima ka ang kota ka terya kito kaya kito. Na miya tarima na kaya mana sa umur ka waya umur ka na 50 lagun na kaya mana sa 60 lagun na bimbal maga to sa 10 lagun mapigida ka. Dia teka pekeli no umur, sabab sagala baka mapia. Negira mana tabi, na pelarga kana sagala no kanga pedaka pepate. Gare to na traka, di melarga. Mate soletir. Tinggal miau pa ulunga. Oh, bener ke mana nomor ke ketemu umur ka. Oh, pamana isau tu aso umur. Na aya maknanya na di keumanan, na aya kapakuman di umur. Oai, na gira na yang gal baka mapia. Masya Allah, Masya Allah. Nah, yung ito pernah sa mga lokstano, aso kaplimpiwi ko mga lalan. Kaplimpiwi ko mga lalan. Na ipapakatay na muriataw. Nasa kitab na kanabamatag ipapakatay na muriataw. Ang yaganap ko ito mapiyang ito ha, pamana lalan na linimpiwan na ka. Kaya na dali nakatiru Allah. Summa sabila yasara. So mga lalan tuwala, napakaluwagin niyo. Pakaluwagin niyo sa mga lalan. Kenapa ya pikir wala nasa mga lalan? Na penaw di sa mga hampa. Saya tahu apa yang harus nanti nubun. Ayah pikir wala nasa mga lalan na pagalbudan. Pagalbudan sa lalan. Na sama nuto, na ganun pa kapanuto mapia. Ang kotakya pa kaluwag ang kakulalan, na kanaba matagi pakatay na muriatama, kapakapia kapan, na pakapia pa sa mga muriatama. Kapakay man na inumiya ko ang mapia sa mga wataka, ang mapia sa ama na mapia sa ina. Kaya mapia sa ama na mapia sa ina. Napaka-plesan ka, mapia plus mapia, equals miya kapia-pia. Nagira so ama, na duty, na suwi na poison. Napaka-plesan ka, poison plus duty, equals timer. Dia nak kena langon na widahan, sobra sa bumba. Wala naman o kaman na gida-gida. Na dia mga ore penuh Allah. Na ore niyan. Ikhanu atubu Nabi, sallallahu alaihi wasallam, na tiga na annal dia ngoto annal qadr la yurad mata anna tuguna dia so qadr ka so mapenggulaw lang ka miapasadid na kini surat nun wallah la yurad na dikindud dikibandud next station yan basta amanan yan na so ini masad wala ukhura na kakudunya na ukhura na kanuto dikindud okay na ayat tunggu Nabi apa pakandud ko ukhura na ka wanya ukhura na kamarata na ayat apa pakandud ayat apa pakandud ukhura na kamarata na ad-du'a na kapamangnik wallah ibarat yan na ukhura na ka na Sheikh 2016 2000 ayat maanan yan na 26 2023 2024 oy na ayat ukhura na ka na kelaga ka kesya-sya ka keposwe ka na sabo pro na gini nga katawan no ditano katawan ni kurang tano oy na orianian na miyamang ni kadr ko Allah Allahumma innana na'udhu bika minal faqr ya Allah na pelindungan na karakasok kamaramar tapi ya sunabi na pwede ko mga linuman yan na nga nakamarama
Ya Allah, na beli juga kurang ako kamar-mar. Ya Allah, na bana kamar-mar ita taling umang karaka, na pakawatan ng karakan, na kepakasi ko 2,000, ayam makna niya na titipur, na kamar-mar akir genama, na miya daw to kakesapangan, sa ayam makna niya na i-street na kaluluwagan ka. Ayam niya kagamito na pangnik wallah. Ino miya kapiapesokan dua. Pagkababaan wallah sa urip niyan atarang ni wallah. Basta urip niyan atarang ni wallah na pagkababaan yan. Ay pagkagud wallah urip niyan na sa urip niyan atarang ni ko betarya na manusia. Na betarang ni wallah ya Allah kan. No dulu kita sebut matang wallah. Ayaw sto naliro man sa mga bai. So kapupumang niyo mga biko mga karumayran. So kapupumang niyo mga watashi ko mga luksiran. Nakanabuto ikagud wallah. Kanormalanan. Normalanan nigira si karumang ka namya kapalangan na sa bedok. Na pumang nila kasi ikunin sa budak, Mister, hindi mo masagji antes sa online na kan, na ay wadi ka nung kakakwana, na ka bagay sa pera. Allahu Akbar. Labas tadi ka magay na ti kasi ko naman nilang na, hindi ako nagpakorde sa online. Kau tayo man na niya, na normal utap ka baga na kasi karumang. Eh, madini pa na kay kaaya, piyamang nila kay karumang kaabay, na ikunin niya sa budak, kaparaan na mapiya kapakilin niya sa buntali karumang ka. Matang wala ka, di nga buwa kay kabaya. O ba syunga sa iligan, kagayan, o di na syunga sa taon, na magunutra kasi karo mga, na din pamanagog sa mga pitogori. Adi so ka mugay, natalokan din na. Tabi sa mga bay, nabas ka noo. Kami ka palalakaw ka na, biyan, ito nang larga ka na, doon mga tutawi, singa naman sa walay. Biya ka walawin, na doon pamanagog na, tatayo na nga nang kamuga ka. Matang wala ka, di nga buwa pangarawan makanutra. Nahirap man na siya karang mga tabiyo na miya mo do ko. Amalo niya nung piya makadisyot. Kaya ni kaya niyam sa pintura isking kota. Kapya di magunot natatig na kakadada ka ko na Daka ko na Agi piya malalakatan na piya di pagunot na di ka pagunot. Nakanap na ba kay pagitro ni siya karang mga na kasi di man ni karang mga nakagi ibubudak yan nung piya. O nakanabot tumarata. Madakal man na tabi ang mamang niluso karang man yan. Dahil niya magal. Tabiyo. Begini apa nak kisah ikunin sa budak na kau rias kita karatan. Betuat ya nak. Niat itu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Madu kesana ipapulta ka pengkoda to, tabir tanah mga dato. Ipapauli nga pengkoda to. Adi yung kota igira kan na gumiro si karumannya na abiyan. Inaw na itinga nga sila na daman natin mo sa miya nga. Natiganam sukti mo sa piya masak niya miya kapira gawi. Paman naso sa speaker ng mga mga babay sa piya gromia. Di nga melia mata ni na tumutuwa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Madakali kira ko na dataran. No, balila bulan ni manto. Dia ga bulan na Ramadan. Na dia kay imanta bulan na Ramadan na tabi ko ng mga dato. Na kepakaya aya imanto apa makakalim sa miya makalala abala sekolah na dia ga mga bay. Ano sabab? Ano dalil? Nakadakadakala dalil. Niya batang sa kitab. Isa dalil nakaturun Nabi sallallahu alaihi wasallam na tinamam imra'a khadamat ala zawjiha fi Ramadan da atugu Nabi abai da abai aira Ramadan na dinan distribusiwan si karuman na mama ko Ramadan na aya kakwan na balas ko Allah na 70,000 lagu na simba amya pasaliya ko Allah 70,000 years. 70,000 lagu na amya pasaliya ka simba ko Allah. Turog ka? Apya so Laylatul Qadr na kalawan na kayo, Laylatul Qadr sobra sa 80 ragu na iburo miyo. Na 70,000 ragu. Oy. Ay bala sarka wallah. Di mo dinga dikasir bisyo kay karong mga mama. Ano man dalil? Tungna biya mami imra'a tatlubu rida zawjaha fi Ramadan. Laysa laha tawab. Da atubu nabiya bai. Aira Ramadan na di pangiluba ano ba sa kapagkaswa-swat ni karuman niya na mama ko bulan na Ramadan na daaturo na biya balas sa kakwanian sa alungan na mori iluta na aya balas yan sa alungan na mori sa kusorga na padiyan soba iya Siti Maria magusiti Asya di mo din ka kapagkaswa-swat ni karuman ka mama ibarat yan napagana sa example niya madi si karuman ka alaw na kapag mamasan sa ipatang kasi puwesan niyo na miya ko makapagala stress nakitulungan na kasalaw pa amaw sa silopin si karumang ka. Niya ka nalawid na silopin. Nabiya ka giro kabiyan. Di ka pa sipan niya kapampadadang sa nga na silopin. Na malo miya swat ni si karumara ka malo din miya kala po siya na grabe. O, tala miya swat ka ni si karumang ka. Miya ka mga sama na to ha? Na.
Mianukap mana babay. Na tiga biya tasya na sila pina tatago na kasapya mamasana duduka mo na sa kanimanikon. Na miya kada mana po so yan. Na miya kagiro masigaro mga timing. Allahu Akbar. Na ulan yan. Na ini siya nakap mana babay. Abi iyan. Anto ni piya masanga sada ipeteng kastanu agwi pusa tanu. Oway. Anto ni ngarani na sada. Na miya kagiro mabusi karumang ka amama kamano ka dalalagyan. Ay di kan itiro naman ka dalalagyan ng napoltri. Da manalalaga na naman ako. Batan nakaka, kaya buka to ni naadugo. Batan nakaka, Datalo ma-abnormal lang, mata nak. Naman naman nagkida-gida. Nao, nyakakirokap man na ba iya? Ay doon iyan. Ay bisap niya masangit tengah tanwa sada. Ipuasa tanong naman o kadala lagi yan. Anto na ikitindaan na ka, no ka, pakapbebe na kan saka. Ami ka ko na dia kana miya sa sukidiw na kabaya ka. Nam miya kalad na po siya karo mga kapya ka na miya swater ka na miya ko ang tabanas. Na miya kagiro ka mabububento ni kidiw bagadubo no pemerito no petinulaan no beparan no antakap syawawan. Tiba bi karo mga mama ubah ko ang bedin na ape adu bedin na mata no lala. Na miya swater kasi karo mga mama. Na miya ko ang kaangko to balas. Aya pada kako surga na Siti Maryam Abu Siti Asia. Nang giro kanok man mga be, tabir ka ng mga bubiyang sando. Giro kanok man, sino miya kalayon, no? Matang wala kadigan makasurgo, iba pipikir na ka na, pakalayo doy karumang Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na, ati man nakatepan sa itab. Turog no, siya ba nang. Diya mo man nakakawa o babay kunditar ni karuman yan. Hadita ya Taro sumod po. Nakuha na ka sunitar ni karumang ka mama. Na pipi ka. Na kusyo na ka. Na umani sa tima na tarsik sang koto. Ditar ni karumang ka kapuguswangon. Na sa tima na hasan na tatimbang yan. Kaya. Miya gutok manangga ang mga washing machine. Labas ka ni miya gutok. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Okay na pitero mga kasi na gano'n na daw. Benar na pitero ang na wasing-masing ang miyaguto. Mata na kay kadina kay kapipensyon dita na kapya wasing-masing. O di mo pa kalingaw kay karamanga na di na buwa kililaya na di na kay amana niya na pagkusyo niya nga patimakan niyan. Na miya ko ang tabalas yan. Miya ko ang babi ang tabalas. Nakatiyak man. Rakiro na mga bay. Inuwa ka niya pagiliwe. Alam mo na wasyatakan. Nabasta na biro na pagiliwe na kanuna. Kaparadisi na nakipagkilay sa bagara. Kung ayaw na niya, nadiran di kasibisyo ko mga pamilya niyan. Masya Allah. Nakatiyak man. Suba ito Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na dia buwa kata tentengiro ni karuman niya na mama. Di suwa na karuman niya no. O baka maupan tanga mama sa kanabang karuma ka. Batuwa nga. At yun ano ba siya man niya sa langap? Prilya ko ni. Ayaw mabutin ito nga na nasor ka kami pasadar ka. Miyambuya ka. Na basta diya. So ko sumabay. Karuman ka. Na sumabu sumabay. Na diya mo katatantero ni karuman niya na mama. Nasa kaababay. Napiakasangor ko ng malamatang kay karuman ka mama. At tatandalangan yan. Napakasisinga anak ka sa may tuwamatang ka kay karuman ka mama. Natalua gagwa nga balas. Paganero. Gagwa nga babay. Dataro baka may mamagay misir ka sa isa ka sakwa pira. Dataro baka misir ka may mamagay sa isa ka sakwa bulawan. Dataro baka may mamagay misir ka sa isa ka sakwa muntia. Dal kapital yan. Allahu Akbar. Di mo katatantangi ka ng mga mama kung buta na ka babay. Apaka sisingan ako na matanga. Manang naman natabir ka ng mga babay. Di ka tantangan ni karuman ni na mama. Kapakapatay. Tantangan ng mama. Niyating sa ka na. Matang wala ka. Bakor ka nagkala ka. Buntalakan naman na nabulak. Ito na nga buntalakan, sunso mandiri ko ma. Lalu paligid ako na dito na rin, niyating nga ka. Detar man wada misyon na ka, na. Kana ba tatantangan kay karumang ka na misyon? Miya kuha ka mapia. Inuha niya tatantangi ka. Miya ka bagukap masakiraya. Akiraya 2023. Siya nga piya makagusa lang ito. Nadiuti ni kaswata kay karumang ka. Masya Allah, Masya Allah. La ilaha illallah. Wakiyo penutulakan saya sa mga bala, sa mga bay. Akababali na ng mga Fatima, mga Muslimat, mga Mu'minat, mga Kanitat. Na benda tabi sa kadat wala. Na ba ko pa nakapagimog? Kana ba ko magtiro ba ko pamanakababrayte? Na apya 2 oras na di si mapasad. Ay nakita ba ka na piya masakam sa Saudi, si sa Madina.
Ay ang ngaran yan na al-mar'atul muslima. Baiya muslima. Baiya muslima. Yang kakapakapal. Inumadi nga mga bay na dataruba pa man na su Islam, na piyakati siya ng Islam. Ilin naman sa Quran, di nga na Quran, ilin naman kanarkira nun, anasura nun. Isa sila nung kasura, Suratun Nisa. Ilin naman nga na Quran, mga babay, anarkira nun, Suratun Nisa. Ayaw man na Suratun Nisa, kati nga guru tanu, na sura mga bai. Naskatan mga nadato, nadatano mi daftar, dari tanurun. Dabo Suratul Rijal, sura mga mama. Apa na ba Suratul Bayot? Madakala piraw tabi berili ako na ba siya nawatan. Tingnan nila anwal lang nga watang na bayo, tabang lang na ba niya pibaba. Kasusukin ba wata no na bayo tabi. Kapamra, matang wala ka di ko perhati eh. O ba ini ba wata na bayo? Ay kaya bayo na pibaba yan. Kaya bakla yan. Banamay nga susukin ba wata no nina na pumuro ka ba? Khasap khaparat yato. Kaya bayo tena pimbo ba yan nakamaili niya sa ube na dimbo bayo bet. Okay, naya pikiran nga, pikiran tanong. Apiyan ni kala adusa miyakashina sotaw, miyakapanganeya, miyakapamuno, miyakapanakuto na asara agana kanina dini na babalingan, miyakambabakabaka na layo na kalaro ka na mala. Di man na rin kadusta na nga sa bagamarano tabiya, may nurakaya miyamakaitwitwaya, mas grabe kisudusa mga Arab kung dapat nakapaka mo Islam. Allahu Akbar. Banameli nga guni, disiran di tewap si sakaba na kikala nakasiran. Dali naman nakata. Nang bawatas sila sa baba na mulon. Ada penaimanan yang makala. Nang bawatas sila sa babay, na doon na di pa kang babagwaragan, na doon na di pa kang babagwa taon. Na birambay sa babagwa taon din, na ipilibang ada penamatay. Kabla al-Islam, halatul Arab, kabla al-Islam. Aya ulaw lang na ng mga Arab, kung dapat na makamas Islam. Nasa katano na mga maynuraya, amiyak kalabulabul taubatan ko Allah. Isab na hadito nabi, na igiraa, miyakan dusa so tao, miyakan galba ka sa kadustan. Na daan na pinay uno malaikat sa na makauras. I-place na malaikat, a-place na sa marata, na gumira siya sa malaikat na, nga pa si place na nga nagalap kaya na marata, sa miyadusan, daan na kaanayawas sa na makauras, ka oriano na makauras, na ubitubat kwala, na lista na kada miyadusa. Naman ito ka pinay yung kapan, kapakapitubat kakwala ko na makauras. La ilaha illallah, diyan eruksa, aya makna niyan na privilege ini bagay wallah si sadia kay apakuri umatul Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini betul si Islam na ummatul marhuma, umatay ay ikakalimu, umatay ikakalimu. Masya Allah. Ini magusgatan no igira na miyatay api ulama din, api baragama, pamana bara simbak wallah na aya ditanu di materu, na titanwa ikalimu wallah ang kay miyatay pakasorgan wala ng miyatay. Kadika pakai batanu dari ka kabisa nga cerwa man no pa sorgan wala da dika pakai banga dari ka somiate api abara amal ka ulama pan abati ka matang wala ka sorgan nan sorga kianan ayabu sinir kifayanu Islam sinir kifayan wala ada sirang pen mamatay na tahu sirang sa sorga asyara al mubashsharuna bi ahli al jannah 10 sirang abang atau sa sorga na sirang mamatay nakapakay na pangiraw ka sorga pada su Abu Bakar, su Umar, su Uthman, su Ali, Abu Abdullah bin Rawah, su Abdurrahman bin Auf, 10 siran. Na sinirti penu Islam atau siran ko surga. Da Abu Maranaw. Kawan na Maranaw ron na miyaka kayo paman. Tinakalintan waranaw. Ka surga ko buhamatang Allahu Akbar, Allahu Akbar. Antoni mapteru tanu, igira na miyakay. Api abara gamat, api abara simba. Na ayam mapteru tanu, na magforan marhaman rilaan wallah ikalimu Allah rilaan wallah ikalimu Allah pakasurgan wallah dikapakai baka gumiray now surga din na ya matang wala ka surga din dikapakai may kasi hanap yung setan ang nadatara kapapatay gagawi daw mga pangusyat na ubay na kuha nga mama alim kaya pangusyat na mama na surga siya kaya saksi ako na surga di ako nung tiro matang wala lim kaya pangusyat na mama na surga niya saksi ako matang wala. Daun terus, yang saya tahu. Kagi ako inulugo ko na truck, ini siya lang sa driver. Ito na rin yung pati ang utama ma. Tinalim, may man nagum sa karabaw. Tila namin atitan, sorga ko na nga tigum sa karabaw. Kato, ayaw maano niya, mamurip mo lang na di ka sirti pa yun sa padaka. Ayaw maptero ka na pakasorgaan wallah. Ayaw mo ditabi na sa mga watadero takirbalig. Ibaratnya na mga papanok sa aras sa mga wata. Kadito na confirm no to ato sa sorga. Why? Well done,
mukhalladun. Sabi sa adna wa ta'yan. Ada mirapay sa 10,000 talurago na edad. O di na 10,000 patalago na edad. Na miyawa pa sa watayan. Na confirm no ta'amanan niya na wata sa rapas. Wata sa arsh. Nakabiligi. Pamanak na ba tamiz? Laysa al-bulug, laysa tamiz. Kanaba kabaligan, kanaba ilukan. Kaamanan niya na 10,000 talo edad. Isa ini, okay na ayakaw pakata na 10,000 patragon. Na dito ka kabaligi kong tao. Oay, na upo na matay sa tao, ada mirapay sa 14 years, oay, na rapas sa ka. Na kasapatian sa luksyan sa alungan na mori. Na mabuwas sarat, na sa luksyan, tabiya, na nakumanan niya ka, nakikilala niya ka. At nakikilala niya ka, na nasambay ang 5. Ipagkapakay, matang wala ka, piya di komisyon ba, baka sorga ko buwan, nawatang na rapas, na siyapat na ko niyan, napakausok ko. Yung ba dito na may kamutap man ang utakaran mga namisis. Umili naman niya. Anak ko mananda ka. Agis ka naman ng mga maranaw. Tabir na badang na maranaw. Na mapasangi ka sana. Naburo ni gila na miya pakakanya na bedunga. Tinamatang wala ka. Saruga ko doon. Alaman ang utabdunga ka. Naman ako rin ni gagaw. Dahil na kami apya kakanya na bedung. Na malidiw ba bubu na manok. Kaya apya kikan ako panapya masanga tilapia. Na doon na kay lititititititan. Nakay ko malangan nga sa na mibali asong ninitaw ko, nakatatamudong, yaw pakaulo nga. Dahil nakapanang nga budong at 3 taw ka sa saruga, kapya ka na diklita, di mo sa rugo ka kaya sawagay. Pamakakuha na, kaya mo na! Pamanatabi at makasan. Okay, nanatiro na ka na kano, sa katawa mama aulia au nama, sa katawa alin. Ayang aran niya na si Sabili. Na miyakay siya na si Iskanian sa Iraq, si sa Baghdad. Na pulalakos kanyan. Nakapapantagan na puguran sa mabagat na sandstorm pan. Di magino, na kaunutan na disyerto. Oay, na so miyagay si sa Baghdad. Na miyaman na nga kumpaw na mapuro. Oay, na si sa baba, na lalapay na bagyo. Na miyagay niya ng katalotima na wata abudung. Agupan ni nimba wata abudung, at talotima na magarari abudung. Inaw na miya basa-basa siya ng adyan malangoy. Na siya ni muguro. Na uniyang ko nakikuha ang katalo abudung. Awata abudung. Na uniyang bulsa na ko kimo niyan. Oay, nabiya kay siya kagagawi na totorong Diyos Sabili na nitatagin na pan. Sabili, tao ka sa soroga ka din. Natungo Sabili nung aditero aswara, dakalin na tao aditero, swara mo. Iyong kaditero aswaraga ko, ada ko panamatay na nakamailay kataro sa nakan. Na tinapkato sa nakaso bedung, si sa Iraq, si sa Baghdad. Amiyakwa-kwa oran, kami basa-basa, miyakwa-kwa anu. Tanong ang magariari, ang mga tiwa, mga tablo, na kinuwang kasiran, na biulsa na kasiran, na langon siya naman to niya panek wala, ang mga nisirang kawala, sarila ang kawala, sa pakasorgang kawala. Na miya tarima ataw ka sa sorga. Miya gutop man siya ng mga budungin na Persian cat. Miya gutop, anop man siya tayo budung. Ayos pa dito nga siya ngakapamudung, na ngakapangudumilan. Kati ay budung nga na Persian cat, nakukumasapuno, hindi pamamagay sa mga padiyak. Naba mini pamamagay. Kakana ba di kagagamakan? Papakakan ka na swaldong tala. Ay sa di kagagang nakapangudwiran. Na penaliti ba ni manto natalo? Amada kalau pun ni manto abdung apa ga pala nakasawa na nitip. Nada pa ga pala ba ano? Daw bela mga bayu datak. Oh, apa ada kalau mada? Oh, nadi ya. Naman to mata mo to binatang na ipaga surga ka. Aya penari ba manusia adik kadi pangalimo. Aya penari ba manusia adik kadi pangaling gagaw. Aya penari ba manusia apa ketaguan kau si amananian. Na gagaw. Oy, na anda tagu ang kota bala sa magara ka wallah. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna. Sabi sa tao ang mamamagay ito wala na ikalaki sa wala na pinag-ibanan yan sumapya fasanuya siruhu lil yusra nang bali na meron ito wala at sumalibog na langlog sumarag na kaluwa-luwa ganun. Ilang man nga mga Arab niya makalalagagaw langon tanong kataw na kanaskan na ay na hindi lang mga lupa mga Arab kata si engineer nga pagariang narketi o na ayama na niyan na di Saudi Arabia nagira ko na pigiling na basta Ramadan na kaumano-manan ang koto agagawiran Seiko last 2016 ay akya panihadyakan na miya kaysa na sumingo ako sa Taif na napisim nga nakaruwa masita kanabatan tumala na madakal mabuha hadya sumingo ro mga Torke mga Malayo miya manong ro na kaya ka nakasulog kapag mga sa maganip na miya maka nga Arab at tumitin sa faitaw amaw siya palang na plastic at papuno-puno na korma ang mga pipiado din kanabatan nga korma tanong siya pakadiabetes so sugulatan ba
Matawan na kada diabetes ang gunin na so kaya ka na kanyamala na may diabetes ako. Tamani mato na di kedo. Allahu Akbar. Na manong man geda-geda. Allahu Akbar. Na tumitinagang nga Arab na mau siya mga korma apapalangan na niya. Na may lena nga mga malayo asun sa masjid kapsa siya na telwan niya siya na ta'alu khulu pangwakaluro. Na lena ka na mga malayo na gumamak siya ng sa talo ay asun na akaka na korma na gansa. Isa, talo, 5, 7 siyaw. O ba nga pakamagato siya, may diabetes ka. Naman napagata. Naman ko na kay kumo na mga umani kumuaw na mga malayo. Nailena ka na ka-Arab na din napaparon yan. Alhamdulillah. Namyaw mama sa mga Turki na taluan niya siya. Ta'al. Namyaw mama sa mga Turki sa analima, anapito, anasiyaw. Namyaw man ng Arab na daw, Mashallah. Di napaparon niya na. Lagi di pa magagaw ng utak ko naman. Mashallah. Alhamdulillah. Baka bilang mama ko mga marano. Inaambusa mi sa korman yan. Dia nga isar kami amrano na sunso mawat kami panok-nosok yung mga nakorma. Buwan miya tiro Arab na Allahu Akbar. Miya wipe out. La ilaha illallah. Mama naman nga man nagigigda kung tamara ba miya makabebe siya ka. Naskata no tabir ka no. Masala ka pa na tumutunga sa perucala sa masjid ay sa kabaldi. Na may kape ang magagawa. Tagirang na nga basyakan. Nagkararang itang dia kibabaw. Daw pa naman katala na may way porta perucala na kanay. Paana matri kaswad lauta na pagareko ka, biyan na nga suprutala na ka. Ini tuto na ka, kamana abala sa miyakwang ka. Beka na din naman na ba ito? Wek talaga masisya itutuno ka, dua ka baldi aprutala na daw kanon, mga budi panagalan. Tanig ka mga balas, gari, kangon naki. Di. Kangon man nari, diyan na ng tape. Kangon mo nari ya, nino, tilaw pa ka na kanaulunga. Matakol na ka, udi nga naman sa, udi nga naman kinaw. Pwede na matinas wala ka na pagkaisa ko dahil tutulong ka sa masjid. Nasisa Saudi Arabia, kati alam mo nun meti. Na di mo ta kibo betarlo at tutulong man siya na muntun. Na api ang makapasa na kasinas, may sip kap magwisa, salaw kirkol, na siya garangitan. Na kung mga sepman, na tumpakap magwisa, na siya garangitan, di ka na di pa magagaw. Ay makabila na lang kung makakano, pa magagagawa. Kagubilan siya na ka. Nasisa na no tabi. Wala na tumutulong na masjid talo kirkol. Mida-bila kirkol, na istidigan mo siya. Baka pagkakpakoy ka duwa. Ilay nga niyan. Tina dia na mapasa na si man tupak. Na may lang na makso na baka siya tupak. Tapakan na umuro ka. Allahu Akbar. Naman ka man gagagada. Okay na, ano mabuwag ka ito na kaamranaw? Amiyakada na igagaw. Ay kapatira ka sa amiyakada na igagaw amranaw. Na umakaw mo sa bisita niyan. Na suwigan niya nakatiri na pagawa na siya pagiga sa baba. Na udah akis do bisitan yan na ayabu pena yamanan tama sa atin mga te kuha kanong sa salmon kuha kanong sa magi ome dan natin nakalang na lakban na ibu kailan yan nang amano kay totoro iyan binaningit to ka na binaningit tangina na binaningit mata kaya pinakiman ko na makagagdam sa ita na tinasumbaliwan nga naman kay totoro di ko pa kay totoro nino kasangar tanubu asar mo to makasada so bisitan yan kala agagawang ka amranaw. Sabi ka tanong man maranaw ka, matang wala ka mga, ang babu, kito na ka maranaw, igrami ato na ko na nga maligit. Matang wala ka, di pago kita na bala, apasong erongin na udabada. Di nga ba sa tanong di pago kita na apasong erongin na kudalis, kapamrak. Kumina ko sa uda kudalis, na timanong erongin na malwagong. Tapiaka bitwila sa ka, makaswet tibisa na, miyakan walwagong. Na kumina ko sa udabada, matang wala ka, di pago kita. Paano na tanong ka, ayaki ikalim wala na sumapasang ikapangalim mo. Natin nga alim. Ayaki ikalim wala na sotaw mapasang ikalim mo. Mapasang ikapangalim mo. Ayaki tiro nabi na irham turham. Pangalim mo ka, tugo nabi ka ang kami pangalim mo. Matan, ha? Pangalim mo ka, kami pangalim mo. Tati mapasang ikapamangalikol daw tala salim mo na di ka bumatamali mo, kamaligit ka. Ape ka puro ka, di ka misisitimental. Ibaligit ka mo. Ya Allah, nakalimu na kung ko delo. Mama magi panaduwati. Ada penanam yang kami apa pernah sasti. Nah kaya pipian pun. Dan mabili-lili pa ako pada kanang kakapanatan ng nakakapakan. Makapalatag 500. Tagin mo sa makapala iskasti pada penanaban ng kaduwati. Wala sangon wala yan lumur ka, naninig ka yan, di panganita ko na di man lumur ka,
Kada makapia ginawa niyan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na dia, mano ako nung napia makasagad. Kagi Ramadan ni manto. Oh, Ramadan ni manto. Na kailangan na kakakalimway. Kakakalimway. Na, ayaw pa na nung tanong. Kadiwe Mateo ka para katawan na naman sa narurubasan. Oh, ayaw pa na nung na dia ka, kapakapapantago kapapatago so kabiyag-yag. Nasama na niya ang yakarka ng mga pagariya, mga babayakan. Ada abatiya biya wala sang kaya akapatay. Kalang tanong po kagudab sa diya kaya akapatay. Masya Allah, Masya Allah. Kati, ay maana niya na ando sa mga lukstanugon ng mga ada so sa bagikiran. Mga ada siran. Kasama niya na witing sila ni Manto sa nga na nakubayran. Nasa katanong mo na witing tanong kumalakal mo takapakuman yan. Ayamiya ano sa hadith. Alam makna al-hadith na uma na mapita tugo nabi na makapito pulo kakapamisit yung malakal mo tumani sa kator katanong. Makapito kanya kapitwi uman mapita. Ino kanya di papatupatwi na pagilay niya sa umor kawa matataling uma na umatataling uma na kuwang kanya sa niyawa. Duty pagkilitan mo ana tuturugun na damakanaw. Ino to damakanaw. Kamiyaw mo malakal mo na inilay niya sa umor yan na alam ami paginaw niyan na di niya panapaniw na kapakanaw na kadalang ba ami paginaw niyan na ron yan kinwa isa niyawa sa mga takatuturugong. Masya Allah. Siya ka nakinabantay wala. Ari Sir Medyo. Pero miya ka na kasi miya ka na kukuban yan. Basta amiga kay man to agagay pangnitawa na di mangulawla di mapainan naupo ngay man to makaturo apipida nga napakar na kamata nga nadabay na nga amaliwan na kamalibutan na miya kagdam kasama yun na tumili ka na di ka pakatimip na motor ka na di ka pakauntog na kumalili ka na di ka pakakalib na iba yung alimang na sumyakur kubra matangwal na kaya tangwal na ka na kubra. Pati siya ka na miya kaysya, di ba di nga litan yung ginaw, napkido kipita. Na miya kaysya, na miya ka no kung nadalit. Nangar ka miya sa giran, miya kaliblibutang, miya dalit. Siya nga nakuha na miya kagi mga kakaiwan ng utar kamero. Nagiran miya di solait. Na miya kaysya na miya ka no ko, pagalit sa lukagawi, na di na miya di ka nalit. Na panay ko kurti na nga, pagka siya nga, rawasan namin, alangon na maitom. Ano nga ro, pagilay. Naman to na miya sa akin naman to kabayolit. Oo, na miya kaysya miya ka no, kung ano kagawi na di nalit. Ana matawala ka po kaguro ka ko malagi sokya sa wana na nagusokya kira taginokan na dapat na kaya ka na tao na dapat na pagkapikan na panginawa tiya na bunda ko yung ate ko ba hindi na di ako di mga popsasyon na di nagkakaptan na ka na solo tiya na ko tuba ko ba ini naya kakakaptan na ka na songirong karumakan mata kung niya doon sabi na tatapanak pinamiyak tengas ngayon mga pinitriping yung irungakan matang wala ka daw ko kebri miyakap ya gino sa kaya tapla kanirang tiga kan alhamdulillah daw ko sumatay kati amya tapla ka ko tadi man ang kay abubay na basta matapla kanya na pagmamahal na ino pa makada ka tapla kanya kapang papatay di kong kiswaswa ka mga putinawakan ino rin mga babaya pakatapla ka nga pakasunto ka sa mga talupulo ibit ka di kanya kabututan kasara ka na biya ka mga babay na taekwondo. Kau punya karo mga nabobe na black belt kay inilak ko kanya no mura ka. Ini mga bobe pakasot ko na ka. Niya mo no kana. Nasa makisama ka sumbag na miya ko masapre pa. Allahu Akbar. Namalong abang dugdang ako ba? Apa ko matanong sa ako ba? Dahil po nawilang ako ba? La ilaha illallah. Nasama na ito na sumalakal mo na malapita na individual ni. Umalis sa katoro katanong. Napupumisita ang kamalakal mo. O di ako madusak wala kaswalay maturun. Nakapakay sumalakal mo tumato na si Shipman. Napakailay tanong niya, naditanong kailay. Piniyok manuantap man ni, pangnitawal naman lumurtan. Ay dapat ko nuban maglay, kapayag sumalakal mo tumato na si Shi. Asyarangan mo ba? Matang wala ko manisa na makapitik tantang. Nyatay tayo. Naya pa na ba tumilig sumalakal mo, tayo siyang ano niya, naslap man niya kispatan niya, no? Nari. Baslap man ikong sa niya, matakwa daw di ka makapangalangan. Di! Siya kayo na ikaw kamamumuti. Kaya pa na ituro ko na sa padaka. Naya pa na ba sa kanay siya niya, nariyanin ba siya, tanto niya mapipikir ka. Basta ikong sa niya, bigka ka manari. At asumek, sa pasipang siya. At tangkuan daw di ka nung pata ka ng amek. Pamanasa ka ni Bukit yun. At tangkuan daw di bisa na wiyang natalaka pagod na ka na.
Baka ni mimo resa lang pando ko pro pagukit. Di isa ba pada apa lagi siya nga kapatay. Nah, iya na lagi niya nga kapatay mga ripno Allah. Nah, kati sa katiri Hasan al-Basri, pada ko mga awliya. Tiga na alimtu anna al-maut haqqa zadatuha khaira. La ilaha illallah. Sakantu Hasan al-Basri. Na kaya to kawan akan syukapatay. Syukapatay na magatos ka porsyento na patay ako. Syukapatay na pure din syukapatay. Apatay sutaw. Na siko kaya to kami akan ako kapatay. Pure syukapatay. Na biyan akan na ginawakan. Apilutuan akan saluto amya kapi-api amal. Aya order wallah. Fatazawadu. Fa inna khaira zadi taqwa. Hey, tunggu na penutukanu. Ka ayam ya kapi-api anu tu na syukalak wallah. Na isaw na dia ke bulan Ramadan.